Praise God. Naabo may mga Bible di dala mga igsoon. Hallelujah, Episo. Naamo mga Bible mga igsoon ko, abrihan ninyo ang libro sa Episo, Kapitulo 6, versikulo 11 padulong sa 18. Okay? Episo 6, 11 ngadto sa 18. Ako magabasa mga igsoon ko sa pulong sa tumbuhi nga Dios, nagaingon siya, managsulob kamo sa bug-os nga hinagiban sa Dios, aron kamo makaasdang batok sa mga paglimbong sa yawa. Kaya ang atong pagdumog dili batok sa dugo ug unod, kundili batok sa punuan, batok sa mga pagbulutan, batok sa mga pagbubuot sa kalibutan niini nga mga kangitngit, batok sa gamhanan nga espirituhanon sa kadautan diha sa langitnon. Verse 13, tungod niini kuhaon ninyo ang bug-os nga hinagiban sa Dios, aron kamo makasukol sulod sa adlaw nga dautan, ug kamo sa makabuhat sa tanang makatindog kamo. Verse 14, busa manindog kamo sa binaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran ug sinuloban sa kutumaya sa pagkamatarong. Verse 15, og sa nasuloban ang inyong mga tiil sa mga pagtagana sa maayong balita sa pakigdait, dugang sa tanan sa nakakuha sa kalasag sa pagtuo, nga sa makabaton kamo niini, arang ninyo mapalong ang tanang mga odyong sa kadautan. Praise God. Verse 17, ug dawatan ninyo ang salukot nga kaluwasan ug ang espada sa espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Last verse mga igsoon ko, uban ang bug-os nga pagampo ug pagpangamuyo sa tanang panahon diha sa espiritu ug managtukaw sa bug-os nga pagpadayon ug pagpakiluoy alang sa tanang mga balanog. Yes, pastor sa pag-praise pagsugod sa itong Sunday school. Amen. Plagpakan tong buhi nga Dios mga igsoon. Hallelujah. O magapanglingkod na ta mga igsoon ko. Hallelujah. Dalay ko ng pangalan sa tong buhi nga Dios. Hallelujah. O nindot kayo nga tong panahon karon no. Perminti ga init mga igsoon ko. Hallelujah. So, pabor kayo sa ato nga mag-uuma. No, pabor kayo sa mag-uuma karon. Init nya gaulan mga igsoon ko. Nindot kayo. Gihatag nga nya. Grabe kabunda pag mga kondurian din no. Abunda hurot ang durian sa inyo. Kay manulong na pud mi unya. Ano no, nimusak na. So praise God, lami kay mga durian mga igsoon ko. Bisan asa ta padulong, mula grabe durian. Hallelujah. Grabe prutas sa kasiklan mga igsoon ko, no? Mundayog yung ubang tagalaing barangay no, taga syudad. Sila na po yung mga nagbukid mga igsoon ko, manubida para mukaon lang atong prutas na to. So grabe ka kuan kayo, panalangin kay sa Ginoo mga igsoon ko. Hallelujah. Praise God. So mo na malipay yung taga syudad mga igsoon ko makanig bukid kay mabusog man gid sila. No? Praise God. Pero karon mga igsoon ko, hallelujah, dirita sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, busgon sa nato ang atong mga kalag mga igsoon ko. Amen. Hallelujah. Ayo sa ninyo uno na ang mga igsoon ko mga problema ninyo, ang inyong mga unsa ba nang nasa inyong uma mga igsoon ko nga gipangawat ng inyong kape o mga prutas ninyo mga igsoon ko. Ayo sa ninyo uno na ana. Hallelujah. Ito sang ununaon karon ipokus atong kaugalingon. Hallelujah nga kita mugawas ta ning simbahan mga igsoon ko, puno sa panalangin espirituhanon mga igsoon ko, magbaon ta og revival. Hallelujah, nagikan sa atong buhi nga Dios mga igsoon ko. Amen. Atong daig og palakpakan ang atong buhi nga Dios. Praise God.
So, ang atong topic karon mga igsoon ko, the Christian Seven Spiritual Armor, no? Ang pito ka mga espirituhanong hinagiban sa Kristohanon. Moadto tag uma, di ba? Natay hinagiban. Di man siguro ta pwede mo adto uma nga moadto lang ta. Praise God. Pag mata na to, ditso din tag adto uma. Di man na pwede, no? O moadto tag uma, magbutas ta. Kay ngano? Hindi dili ta magbutas mga igsoon ko, daga may mga lamantik didto. Or magsinilas ta, magsapatos ta. Or unsa ba ka ay mong suoto nimo para moadto uma? Or magdala ka guna mga igsoon ko. No, kay dili ka pwede mo adtog uma nga wala kay guna, wala kay sundang. Di ba? Kumpleto. No, kinahanglan nakapurong ka, nakakalo ka, naka-jacket ka, nakapantalon ka kay mag-short ka dito, may mga sampinit. No, di ba? Kumpleto gyud. No, kay kumuadto kag uma nga dili ka kumpleto, pag uli nimo ana, no, daghanay mga pali ang imong mga sa una mga igsoon, maglampas mi, daghay mga pali ang among mga naong. Maglampas mo adto git kam mga igsoon ko para makadto lagit ka manglampas. No, manginadlaw. Muna pag-abot og git kam mga igsoon ko, mga garas na nga mga naong. Nga batan. Mga garas na dagko na kay mga garas unya. Mo kumusta mig mga kuan sister dito sa kuan. Taga syudad man na sila. Ya kita dire man sa bukid. Ignon man ay panamak brad. Kay ngano dagko na mga kubal mga igsoon. No? Ignon minun tag ayaw panamak brad. Nangamustar ganita ignon minun tag waing panamak. Maulo. Sila mga hamis ba kay mga kamot mga igsoon. No? So muna mga igsoon ko ang atong mga experience no sa pag-uma lisod kaayo. No, dili sayon kinahanglan jud nga complete ka, kumpleto ka mo uma. Ay sundang, nay bahon tubig, di ba? Dili pwede siguro mo uma nga way tubig. Sa kaoras nimong lampas ito nya wa kay tubig, kauli kag sayo ay. Di ka kalahutay. No? Nya mo adto pud umag wala kay sundang. Na magunsa ra man ka dito, surbi-surbi ra ka dito, mura kag engineer. Mura kag foreman dito mga igsoon ko, wala kay mahimo nga trabaho. So walay kapuslanan. So nana mga igsoon ko, ang pagpangalagad sa Ginoo mao usab. No, dili pwede nga wala tay hinagiban. Dili pwede nga wala tay armor. Kay ngano man dili man ta kalahutay. Sa pagpangalagad gusto kag moadtog langit. Pero wala nimo buhata, hallelujah, wala kay hinagiban. Praise God, dili nimo maadto ang langit mga igsoon ko, dili pwede laktod-laktod ni. Oh, dili pwede mga igsoon ko nga ritsur-ritsur lang makaadto kag langit mga igsoon ko. Karon nya panahon na naanay process. Hallelujah, gitudlo sa Biblia. Amen. Dili tao ang nagtudlo sa process para makaadtog langit mga igsoon ko, kundili ang atong buhi nga Dios mga igsoon ko nga nagpakamatay sa krus ng Kalbaryo alang kanatong tanan mga igsoon. Gihatag na niya ang tanan. Mo na mga igsoon ko ato ning tun-an, hallelujah, ang pulong sa atong buhi nga Dios aron nga para maka-survive ta. Ingon nga nag-alagad sa Ginoo. Number 1 mga igsoon ko, hallelujah, nga atong tun-an, belt of truth. Bakos sa kamatuoran. Alay bakos di ay. No? Dili day pwede mga igsoon ko nga walay bakos o ng panahon ang mga karaang tao mga igsoon ko, hallelujah, mga Hudiyo, mga whole dress na ilang isuot nila mga igsoon ko. Whole dress ba? Whole dress ilang isuot nila mga igsoon ko. Nya ilan ang bakusan dili na pwede nga di nila bakusan mga igsoon ko kay na magtabyog-tabyog mura nagmustikero mga igsoon ko, mura naghabol na nila. No? Muna nga ila ginang bakusan, muna nga sa Bible naagi bakos. No? Bakos sa kamatuoran dili gina pwede nga wala sila bakos. Praise God, hallelujah, kung kay na di na sila kadagan mga sabit nang ilang mga kuan didto mga igsoon ko, ilang mga sinina kung di nila baksan kinahanglan baksan gin nila hugot. No? Muna bakos sa kamatuoran. No, atong basahon mga igsoon ko ang libro sa Juan. Kaning basahon mga igsoon ko namoy mga Bible ato ning basahon. John chapter 8 verse 32. Unsay giingon? Og kamo makaila sa kamatuoran, og ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Unsa daw kuno ang pulong sa Ginoo? Ang pulong sa Ginoo ang kamatuoran makaluwas. Hallelujah. So kana dayong another books ning atong ginabasa mga igsoon ko kanang nasa eskwelahan, na mag-eskwela pagka maestro, mag-eskwela kag pagka pulis, mag-eskwela kag pagka sundalo,
dili day na mo makaluwas sa imuha mga igsoon ko. Ang makaluwas day sa to ang mga kalag nato, hallelujah, kining kamatuoran, kining pulong sa Ginoo. Mo nang niata karon diri mga igsoon ko kay gusto tag maluwas, mo nang maminaw ta sa pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon ko. Amen. Kinahanglan mabaksan ta sa kamatuoran. But pasabot mga igsoon ko kining bakos ato nang isuod, gilibot ba? Gilibot sa imong hawak mga igsoon ko. Kinahanglan day mga igsoon ko, hallelujah, kanunay nato ni daladalahon ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, kanunay nato isulod sa atong alimpatakan. Kanunay nato ibutang sa atong kasing-kasing mga igsoon ko, kanunay nato kinahanglan kitag Bible mga igsoon. Hallelujah. No? Kinahanglan natin Bible sa balay, kinahanglan gusto ka mubasa ka mga igsoon ko, hallelujah, every day. Kung gusto ka mga igsoon ko, hallelujah, kung imo nang gusto ning basahon ang Genesis to Revelation, basaha. Hallelujah. Karon kay murag cellphone naman karon mga igsoon. No? Pag Bible gani isa ra ka verse mga igsoon ko, wa na. Aksyon naglanghap mga igsoon ko, duka-duka na. No? Praise God. Pero cellphone mga igsoon ko, magbuntag oy. Ang mga young people mga igsoon ko, hallelujah, overnight ang kuan, FB mga igsoon ko. Hallelujah. Tungod kay praise God. Dili sayon. Amen. Dili sayon. Kaingon mo sayon mo atong langit, dili oy. Alin na ay process mga igsoon ko. Hallelujah. Naatay kaaway mo na tong gibasa ganina mga igsoon ko. Hallelujah. Praise God. Wala ta nakig-away sa unod ug bukog. Kung dili nakig-away ta sa mga espirituhanon. Hallelujah. Praise God. Nga di na to makita ang atong kaaway mga igsoon ko. Siguro narana sa imong likod. Siguro narana sa kilid mga igsoon ko. Naglibot-libot. Nangita siya lugar para matukob ka. Muna nga ayaw katingala nga na ka naglingkod ka diya pero murag muduka ka mga igsoon ko. Murag katulgon ka. No? Hallelujah. Ay katingala mga igsoon ko nga ginagikan kag balay. Imbis kay malinaw pa to. Murag kalit ra mo nagsininghaga sa imong asawa mga igsoon ko. Hallelujah. Praise God, nagkabikil na. No, kay ang kaaway nangitag pamaagi nga dili ka kasimba. Amen. Mo nang kaaway mo nang gusto sa kaaway mga igsoon ko ang Bible nag-ingon ni anhi ang kaaway aron sa pagguba, di ba? Kabasta mo ana mga igsoon ko. Ni anhi sa pagguba sa atong kinabuhi. Pero ang Ginoo mga igsoon ko, nagpakamatay siya, hallelujah, aron luwason tang tanan mga igsoon ko, aron ayuhon ang atong kinabuhi mga igsoon ko. Amen. Itong daigong palakpakan ng atong buhi nga Dios. Kamatuoran sa pagkausa sa Dios. No, kinahanglan makabalutan ni ini. Hallelujah. Number 1, bakos sa sa kamatuoran, no? Iyang kuan ni mga igsoon ko. Number 1 niya ini kamatuoran sa pagkausa sa Dios. Kinahanglan kabalutan ning kamatuoran sa pagkausa sa Dios. Unsa man ning pagkausa sa Dios mga igsoon ko? Kinahanglan nakabalo ka nga usaray atong Ginoo. Kasi nag-ingon mo nga, Diyos si San Pedro. Ya, Diyos si San David. Ay na akong lulor, si David ra ba gyud? Patay na ra ba to? No? So kinahanglan makabalo ka nga usaray atong Ginoo. Dili pwede nga duhay imong Ginoo. Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu. Wala na naghisgot sa Bible bisan mo kung saon lagi nimo basa ang Bible mga igsoon ko, walay Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu, walay tulo ka Dios. Amen? O sa Bible, nagisgot sila daghang Diyos, Allah. O nagisgot sila Baal. O nang Bible nagisgot. Pero mga piki nga Diyos. Masara may tinuod nga Diyos mga ison ko. Diyos ni Elisha. O no? Ginawali sa mga pastor mga ison ko. Naghalad mga ison ko. Hallelujah. Ang mga Baal, ang mga laing, nagtawag ko laing Diyos mga ison ko. Mga barangan, mga lumaya. Nagtawag sila. Nag-iyaw sila baka. Ang resulta, bisa abtan na alas 3, gikan sa buntag na abtan na alas 3 ug lumuhod sila mga igsoon ko para dawaton ang halad nila nga baka mga igsoon. Sunugon sa layo pero wa gyud. Pero si Elisha mga igsoon ko, hallelujah. Nagbutang siya og baka, gibutangan pagig mga tubig mga igsoon ko, hallelujah, ang maong altaran. Ug nag-iyaw siya og baka mga igsoon ko, resulta isa ra kaluhuran ni Elisha mga igsoon ko ni kanaog dayon ang kalayo. Gikan sa langit mga igsoon ko, hallelujah, ug gisunog ang tibuok nga halaran mga igsoon ko, maunay atong Dios. Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob.
Dios ni David. Muna atong Dios mga igsoon kung nagpakatao sa krus ng Kalbaryo. Nagpakamatay siya sa krus ng Kalbaryo mga igsoon ko. Nagpalansang siya. Muna atong Dios. Hallelujah nga nagpakatao siya. Aron niya sa purpose. Mauluwas na mapasaylo nga itong mga sala. No, kay kung wala siya nagpakamatay mga igsoon ko, hantod karon wala tay kaluwasan. Kung wala siya nagpakalansang sa krus, wala siya nagpakatao hantod karon ang kaluwasan alang lamang sa mga Hudiyo. Kay nganuman kita mga tinunglo ta. Mga tinunglo ta kaniadto kay ang atong mga lolo kaniadto nagtuo na sila Dios nga nasa bato, Dios nga nasa kahoy, di ba itong mga kanunuan? Napagay mga hurim-huriman siguro diri No kay mo na itong Dios kaniadto. Hallelujah. Pero karon mga igsoon ko nasayra nato nga ang Dios nato nga kaniadto mga piki nga Dios. Hallelujah. Dios sa bato mga piki nga Dios. Naa pa day pinaka bugto nga Dios mga igsoon ko nga gamahanan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug nagbuhat sa atong kinabuhi. Walay lain ang nagpakatao, nagpakamatay sa krus ng Kalbaryo si Ginoong Hesukristo mga igsoon ko. Hallelujah. Nga mo'y bugtong Dios nato. Muna magtuot ang mga igsoon ko ato nang huguton atong pagtuo nga ano na tay Dios nga usara. Amen. Ayaw nagduha-duha ang Dios mga igsoon ko. Isa ray atong Dios. No, letter B mga igsoon ko, kamatuoran mahitungod sa kaluwasan. No, kinahanglan makabalo ka kung unsa ang pamaagi sa kaluwasan. No? Praise God nyo. Unsaon man para maluwas ang tao. Daghan ra bay mangutana ani mga igsoon ko unsaon man para maluwas ang tao. No? Kinahanglan mo tuo ta. Human ta mo tuo, magpabautismo sa pangalan ni Hesukristo. Dili Amahan Anak Espiritu kay sugo ra to. Ang katumanan, no, Acts 2:38, no? Ug ang ikatulo mga igsoon ko, bautismo, pagdawat sa balaang espiritu. Inan makabalo ka ni anak mga igsoon ko sa imong kaluwasan. Human sa pagdawat sa balaang espiritu, kinahanglan pagkabalaan. No, kay dili lang pwede nga modawat yung balaang espiritu niya pag human nimo ana naguldas-wardas na ka, wa na ka nagkabalaan, nagubog-ubog na ka, oron sa baka diha, grabe nang pagpabuyag nimo sa kalibutan mga igsoon ko, di pwede. Kinahanglan mo lahutay ka. Kung pagkahuman og lahutay, o pagkabalaan, kinahanglan lahutay ikalima. Ay kawang lang gihapon mga igsoon ko, hallelujah, pagbautismo nimo nya wala kay lahutay. Daghan ra bay nagpabautismo diri nagdasig na mga igsoon ko pag anto. Moingon na dayon siya dito nga pwede ra man diri ko sa balay magsimba. Daghan na yan mga igsoon. Amen. Daghan tay mga kaila ana mga igsoon ko, hallelujah, nga ingon ana ang ilang mga prinsipyo sa kinabuhi. Pero sayop di ay kinaingon ng Bible ang mulahutay hangtod sa katapusan mauray maluwas mga igsoon ko. Munang kinahanglan lahutay. Amen. Lahutay ang atong pagpangalagad mga igsoon ko. Hallelujah. Kamatuoran mahitungod sa bautismo, no? Nang makabalo gid tanan ni mga igsoon ko ato nang i-explain, no? Kamatuoran mahitungod sa bautismo. No, sargi bautismo na to. Jesus Christ, no? Wala pa koy nabasa sa Bible mga igsoon ko nga naay na bautismohan sa Amahan, Anak, Espiritu unsa ba niya pangalan. Pangalan diyan ni Boy, bautismohan ko ikaw aron maluwas ka. Wala pa koy nabasa na mga igsoon ko. Praise God. Pero sa pangalan ni Hesukristo mga igsoon ko, grabe 3,000, 5,000 mga igsoon ko. So nagpamatuod lamang na mga igsoon ko nga matuod ang atong bautismo mga igsoon ko sa pulong sa atong buhi nga Dios. Nagsubay ta sa apostolikanhon nga pagtulunan atong palakpakan ug daygon ang atong buhi nga Dios. Praise God. Kamatuoran mahitungod sa paghatag, no? Kinahanglan makabalo gid tag paghatag mga igsoon ko kay daghay relihiyon karon nya dili na daw pwede sila mga igsoon ko nga muhatag. Di na daw pwede ang kapulo. Bawal na daw mo kapulo mga igsoon ko. Praise God, pero sayop na nga pagtulunan mga igsoon ko ang yawa ray di kabalo mo kapulo mga igsoon. Amen. Kinalagay ko nuto mga igsoon ko, hallelujah nga kuan ba nagigiyawaan. Giyawaan daw kuno to sa Davao kuno to dapit. Giyawaan daw kuno. Grabe yung mga kung sa adto dito di gid mo kuan. Di gid mo layas ang yawa ba. Di gid mo layas bisaon nag-review bisaon nagpataw sa pangalan sa Ginoo gyud na ang mga cross. Di gid gihapon. Pero ang atong mga igsoon ko ang atong pastor ito usa kaayo kay himasting pud kaayo to. Tag 3 days, tag 20 ka adlaw, 21 ka adlaw. Himasting niya prayerful kaayo. Adto dito mga igsoon ko pag adto dito. Sige. Di ka mo layas diya.
Ang ikaw ni mga igsoon ko gikantaan rag hatag. Hatag aron paghatagan ang yawa daw kuno mga igsoon ko kanang kanta ni dagan ang yawa mga igsoon. Nilokso. Kay hadlok na mo hatag kapulo na yung yawa di ay. Kadali ra man ay kayo di mga igsoon. So, kulang ng pagkatawa mga igsoon ko pero tinuod na. Amen. Hallelujah. Praise God. Kinahanglan kabaluta mo hatag. Mo na bitaw uban mga igsoon ko. Hallelujah nga. Wala na ni simba diri kay hadlok og hatag. Na, no? Kaya dito nakasimba daw sa ubang relihiyon no kuno wala daw kapulo. Amen. So di na pwede mga igsoon ko, dili pwede nga dili ta mohatag mga igsoon ko kay obligasyon nato ang paghatag. Hallelujah. Sa ikanapulo kay ang gininhawa ug ang kinabuhi iya sa Ginoo mga igsoon ko. Mao na ang 10% atong ibalik sa atong buhi nga Dios mga igsoon ko. Kay ang panalangin igabubo niya mga igsoon ko sa mga pilo-pilo pa. Di ba nagsaad man pud ang Ginoo? Hallelujah. Kay sukad mga igsoon ko, hallelujah nga matinud-anon ko sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Nawala gid ko kapasmuhi, no? Sobra-sobra ginang bugas namo mga igsoon ko, hallelujah. Pangbahog ra gani sa manok mga igsoon ko, bulahan rang manok ani. No, kay ngano man tungod sa imong pagkamahitagon, no? Kani adto mga igsoon ko, hallelujah, nga wala pa ko nakakaplag sa Ginoo. Praise God. Street ginamat street na isa ka bulan mga igsoon ko, kaon mig kamuti. Oh, kaon mig lutya. Experience ako na sa una gamay pa ko mga igsoon ko tungod kay wala pa ko naka hibalo ato sa kamatuoran mga igsoon ko, wala pa ko naka kat-on nato sa pulong sa Ginoo about sa paghatag pero sa dihang naghatag ko mga igsoon ko gihinay-hinay ko gibless sa atong buhi nga Dios. Panalanginan dai ka sa atong Ginoo mga igsoon ko. Amen. Wala man tanan ngandoy pud ana mga igsoon ko nindot tong balay kanang mansion ta ako wala ko ngandoy anang mo mansion akong balay kanang makapalit yung helicopter wala ko ngandoy ana. No? Importante lang mga igsoon ko, hallelujah, nga dili ka magutom mga igsoon ko, hallelujah, na kay trabaho. Praise God unya mahimaya nimo ang Ginoo mga igsoon ko sa imong kinabuhi. Amen. Bago lang mga igsoon ko nihawa ko sa akong trabaho. Nihawa ko sa akong trabaho katong dito sa Happy mga igsoon ko. Hallelujah tungod kay mangnay mga buluhaton dili ko kaatin. Nya, ito ba San Fran sa sahin nato mga igsoon ko. Karon lang nga week mga igsoon ko. Agit nay nanawag sa ko ah. Tingala ra ko mga igsoon ko gitawagan man ko. Pero nagampon ako sa Ginoo nga Lord, tagay ko trabaho kana makaatin ko sa imong mga buluhaton kay ani ro no. Nay mga buluhaton dito. Lisod yung tag-absent og tulo ka adlaw kay bawalan ta masuko ang atong manager. Masuko ang akong manager unsaon naman lang ni. Mo to mga igsoon ko nga ngita-ngita og kumpanya pasa ko number ana ninawag sa ko mga igsoon ko. Pabor kaayo kay nara sa Buena Vista, sa Prince Buena Vista mga igsoon ko. Niya loading mig sa alas 6 sa buntag. Alas 8 human na pwede na ko makuli sa alas 8 sa Sabado sa uli na dayon ko. With pina na siya. Grabe ka pabor ba no? Dako kayong pabor gihatag sa Ginoo. Nya pag naibuluhaton, pwede ra ko makatin dito, pwede pa nang dalo ng sakyanan. Ang problema ko ka parkingan dito kay dako man kaayo. No ingon na ba dako kayong pabor sa Ginoo. Basta kay magmatinud-anon lang ka mga igsoon ko, grabe nga panalangin nga ihatag sa atong buhi nga Dios sa imong kinabuhi mga igsoon ko. Dili gid kaniya pakaulawan. Ano sa Bible dili ka pakaulawan sa Ginoo. Mo nang magmatinud-anon lang ka mga igsoon ko, mo nang himaya sa Ginoo. Praise God mga igsoon ko. No, ikatestimonyo na ko na kinahanglan mo hatag kita sa atong ikapulo. No, hallelujah. Kung naka-income ta mga igsoon ko, week na to 2,000, so natay 200. Sa opiring na aron sa imo kung sa kadako imong opiring mga igsoon ko. No? Kay unsay imong ipugas, mao na imong anihon. No? Praise God. Nasabtan ba ko ninyo mga igsoon? Hallelujah. Nasabtan ba niyo ang pulong sa atong buhi nga Dios? Ato sang daygo gusto makausab palakpakan ng atong buhi nga Dios. No, kinahanglan mohatag na ta atong i-promise karon gikan karon mga igsoon ko, hallelujah, mga young people, mga LA o mga tatay, present kitang tanan kung mamatinud-anon lang ta. Nagtuo ko, hallelujah, nga grabe, damor pa ang panalangin niya ibubo sa Ginoo ning dapit sa kasiklan mga igsoon ko. Panalanginan ta sa atong buhi nga Dios mo na yung gituhuan mga igsoon ko, hallelujah. Kung na ilang uban dire kung wa kay pagtuo, dara na sa imo mga igsoon ko, basta ako, praise God, hugot ang akong pagtuo kung matinud-anon ta. Grabe ang panalangin niya ibubo sa Ginoo mga igsoon ko. Amen. Isang daygo palakpakan ng atong buhi nga Dios. Number 2 mga igsoon ko, ikaduha, breastplate of righteousness. Kutumaya
sa pagkamatarong. No, breastplate diri na ibutang, no? Yung breastplate nila sa kuan, mga sundalo, mga igsoon ko diri na ibutang. Panahon mga igsoon ko makig-away sila, pwede to nila isagang. No, sagang gihapon to nila mga igsoon ko, hallelujah. Ilang breastplate mga igsoon ko sa pagkamatarong. No, basahon tani ang Roma kung saan ning breastplate mga igsoon ko sa pagkamatarong. Roma kapitulo 12 bersikulo 21. Kinamoy mga Biblia diha mga igsoon ko. Dili ka magpadaog sa kadautan, kung dili dag-an ang dautan pinaagi og maayo. So, kasimpuro kay nga bersikulo, no? Dili ka magpadaog, no? Dili ka magpadaog sa dautan. Mabot pasabot ko sumbagon ka mga igsoon ko, dili bot sabot ka impong sumbagon. No, nag-ingon ang Bible mga igsoon ko. No? Dili ka magpadaog sa kadautan, kung dili dag-a ang dautan pinaaging maayo. Kung gisumbag ka mga igsoon ko na igo ang imong tuo, akamot na may balaod sa gobyerno karon sa atong barangay nga 5,000 kada kinumo, ito pa barangay. Di ba? Ipabayad og 5,000, o di ka kwarta ka. Namo nag-ingon niya dag-a ang dautan pinaagig maayo. Dili kay kung gisumbag ka, gisumbag po nimo, gitigbas po nimo, ay ikaw ni preso hinoon. No? Labi naghubog mga igsoon ko, mag-ana sa imong balay. Ya kay mga gustuhanon biya ta. Di ba ta gustuhan na maghubog, mag-wild-wild, natigbas na hinuon nimo hinuon mga igsoon. Di ikaw mahimo og sayop. Mahubog man na imong kuanan, gipiktusan. Kinahanglan dag-o na to ang dautan pinaagig maayo. Istoryahon, no? Praise God. Ipatawag sa barangay. O, may barangay nga mo pa na mga igsoon ko, maulawan pa na sunod. Sa una diri mga igsoon ko, na mamato diri simbahan nato sa una. O, na mamato diri, na mag-wild diri mga igsoon ko, gubuo namang koral sa gawas. Patawag sa barangay. Ay maya sa Ginoo wala na gisinamok. Kung ano man, hallelujah. Wala man nato sila gilabtan, no? Pero atong bangitaag pamaagi nga dag-o na to ang dautan pinaagig maayo. Amen. Una na ra magsun ko atong palakpakan og daygon ang atong buhi nga Dios. No, inunglan niya dili ta mag kuan paghahigahi dayon mga igsoon ko. Hallelujah. No, alburuto dayon. Number 3, sandals of gospel. Sandalia sa sapin sa ebanghelyo. No? Muna mga igsoon ko, kinahanglan adunay pulong sa atong buhi nga Dios, sandalias. No, moadto tao makigubat sila sa una na sila mga sandalias mga igsoon ko, mga sinilas. Natay sapin sa atong tiil, matutag uma, natay sapin sa atong tiil, dili pwede nga moadtog uma nga wala tay kuan. Wala tay sapin sa atong tiil kay kung moadto tag uma nga magtiniil ta pag uli na to dagko na kay mga kabahak na tong mga tiil. Amen. Wa na. Pag balik na to na rin mga igsoon ko, wa na. Di nakakasunod adlaw, di nakakatrabaho. Kinahanglan ginatog hapin. Mo ni mga igsoon ko ang hapin sa espirituhanon mga igsoon ko kining ebanghelyo. O kinahanglan mulakaw ta, kinahanglan nya naa ta magdala ta og pulong sa Ginoo. Amen. Ebanghelyo sa pulong sa atong buhi nga Dios. Number 4, shield of faith. Taming sa pagtuo. Tinan natay taming mga igsoon ko. Ang mga sundalo kaniadto naagi na sila taming. Tigbason sila mga igsoon ko, na sila taming mga igsoon ko, wating tiging-ting ra na. Di na madutlan mga igsoon ko ilang taming. Solid na ang uban mga igsoon ko, puthaw na ilang mga taming nila mga igsoon ko uban kahoy. Hallelujah, tigbason ng kahoya mga igsoon ko, mutaging-ting ra. Mga gahi ng mga kahoy mga igsoon ko. Muna ilang shield, pero nga tuwa diri mga igsoon ko sa pagpangalagad kini ang atong pagtuo. Brad, naibugas brad. Dito ta simba kay naibugas isa ka sako ipanghatag. Nako. Pero kung naa kay pagtuo mga igsoon ko, ayaw ka tuban dito. Dili ka mo uban dito kay ngano man. Praise God. Bugas tuon pero maka-impierno man. No? Kung naa kay pagtuo, mas importante nimo mga igsoon ko ang imong kaluwasan. Amen. Sa ito ng basahon ng 1 John chapter 5. Dayo ko sa pag-ukab mga igsoon ko kung naamoy mga Biblia. Kung sa gingon sa 1 John chapter 5 verse 4. Kay ang tanan niya gipanganak sa Dios nakadaog sa kalibutan. Kuyo kay no? Ang tanan niya gipanganak sa Dios nakadaog sa kalibutan. Pasabot nga ni magsun ko ang tanan niya nakadawat sa iyang pangalan na bautismuhan. No?
sa atong buhi nga Dios nakadaog sa kalibutan. Ug kini mao ang pagdaog nga midaog sa kalibutan nga mao ang atong pagtuo. No? Nakadaog dayta mga igsoon ko mura ta rin nakadaog luto. Kanang naatay dakong pagtuo sa atong buhi nga Dios. Kay wala ka karon diri mga igsoon ko, wala ta karon diri kung wala tay pagtuo sa Ginoo mga igsoon ko. Pinaagi sa atong pagtuo, hallelujah, atong buhaton ang tanan mga igsoon ko para kita muuswag sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Amen. Praise God, no? Wala taron dire kung wala tay pagtuo sa Ginoo, no? Munang nagtuo ta sa Ginoo mga igsoon ko, munang buhaton nato ang tanan para maluwas ang atong mga kalag mga igsoon ko. Helmet of salvation, no? Kung mag-drive kag motor, di ba naka-helmet? Kani adto mga igsoon ko, mga sundalo na sila yung mga helmet mga igsoon ko. Pero lahi mga helmet karon mga igsoon ko, pang motor man sa una, ang helmet sa una nila mga igsoon ko, pang kuan gyud, pang sundalo ba? Ang tigbaso nilang ulo nila mga igsoon ko, dili gimudutlan. Mutaginting ra na mga igsoon ko. Sa una lahi manggira karon kay isa ka bomba diri butangan tag bomba diri mga igsoon ko. Wala tunaw ni atong mga igsoon ko. Atong simbahan. Sa una mga igsoon ko tinigbasay ra man gyud mo nang na sila mga armor, na sila helmet mga igsoon ko ilang suoton para dili sila madutlan inigtigbas ilang ulo mga igsoon ko. Mo na ilang mga helmet mga igsoon ko. Pero sa ato nga espirituhanon mga igsoon ko, sa lukot o kalo sa kaluwasan. Muning kaluwasan mga igsoon ko, kinahanglan natay kalo sa kaluwasan kita. Born again na taong na pag-usab ang atong pinulungan, panguna-una o binuhatan. No, kinahanglan mga igsoon ko ang atong mga pinulungan. No, kinahanglan niya, hallelujah, maayo ang atong mga pinulungan. Praise God, ang atong mga panghuna-huna. No, kay diri managikan sa atong ulo mga igsoon ko, ang atong mga pinulungan. No? Mga binuhatan nato. Maayo nga paggawi ba mo ng helmet mga igsoon ko. Maayo nga batasan mao nang helmet sa kaluwasan. Hallelujah. Kung wala tay maayong batasan, di ba? Ignon tang Pentecostal man tana pero grabe man kay ka kuan kayo. Padlungon kayo, grabe man kayo wanon kayo. Di ba madaot ang imong imahe nimo? No? Kinahanglan nag-helmet ka. Hallelujah. Sa imong kaluwasan mga igsoon ko, hallelujah, nga anytime, hallelujah, nga mubalik ang Ginoo, andam ka mga igsoon ko. Andam ka sa pagbalik sa tong buhi nga Dios. Muna nga ang pagkabalaan, dili lang kay padlong simba lang ka. No magbuhat kag pagkabalaan. Ang pagkabalaan, hallelujah, bisan naa ka sa imong balay, bisan naa ka sa imong uma mga igsoon ko, hallelujah, bisan asa ka na ka sa imong trabahoan, hallelujah, magbuhat kag pagkabalaan mo na mga igsoon ko. Mauna, hallelujah, ang salukot, hallelujah, ang helmet, praise God, sa kaluwasan nga imong gisulob kanunay mga igsoon ko. Kung dili nimo na masulob, hallelujah, dili ka matawag ng anak sa atong buhi nga Dios. Pero kung masulob nimo ng helmet mga igsoon ko sa pagkamatarong, hallelujah, bisan asa ka ni ining kalibutan na mga igsoon ko, mahimo kang iwag, ni ining kalibutan na mahimo kang asin mga igsoon ko, hallelujah, ug daghan kaayoy maluwas nga mga tao tungod sa imong maayong buhat. Atong daigong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Number 6 mga igsoon ko, hapit ta number 6. Sword of the Spirit. Espada sa Espiritu. Andam makig-asdang sa pagpamatuod sa kamatuoran pinaagi sa pulong sa Dios. No? Kinahanglan mga igsoon ko nga espada sa Espiritu. Bot pasabot mga igsoon ko, kinahanglan niya spirited kayo ta. Natay kagahom o natay kainit, hallelujah, sa pagpanangyaw or sa pagwali sa pulong sa atong Ginoo. Kay dili ni sayon ang pagwali mga igsoon, amen. Dili sayon ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo, dili sayon ang pagistorya sa mga tao mga igsoon ko, hallelujah, about sa kaluwasan. Kay kung first time nimo, kung wala kay bala ang espiritu, magkurugid ka. Amen. One time mga igsoon ko, nanangyaw ko sa Davao, ako ra isab. Nakasugamak gid ko mga igsoon ko o kining murag sulid gid katolik. Hallelujah nga. Sangyaw kang singhagan ko mga igsoon ko. Ya ko ra isa mga igsoon ko, yung batan-on pa ko ato, murag edad pa ko ato 20. 20 siguro ko ato, 19. Sangyaw ka, wala mo sa kamatuoran.
Tanawa ra gining Bible, oh. Kung naa pa ka sa maturan, dapat kabasa ka ani. Oh, kayo sa Marcos 16. Basan mo gina siya mga igsoon ko. Nga bisan ka mapaakan kag iro, bisan ka mapa nga wala iro, mapaakan kag bitin ug makainom kag mga hilo. Oh, dili ka maunsa. Kung naa pa ka sa kamatuoran, kung naa pa ka sa matuoran, di ka maunsa ipapaakan kag bitin. Usa man ipapaakan kag bitin? Ina mo ko bitin sa luyo. Usa man naa man ka sa kamatuoran, isang iyaw ka wa pa ka sa kamatuoran di ay. Mga igsoon ko ra, iso ko kay siya ba? Ang gininay ra nagsulti mga igsoon ko ginya nako, "Oh, boss, ningon mo gid boss, sabta ra gyud pagbasa boss. Kung mapaakan ka og bitin ug kung makainom kag mga hilo, but pasabot boss nga wala ka gituyuan, wala nimo gituyo ba? Paralitan boss kung yan ko sa imong balay unya gipakape ko niya gibutangan dito nimo gilo day boss. Pamatud-an gina ko sa imo nga di kumunsa. Kaya wala man ko sayod nagampo man ko sa Ginoo. Pamatud-an gina ko sa imo nga di kumunsa. Oh, o pandungan ninyo ang inyong mga number sa Bible sa Mark chapter 16. No? Verse 16, no, nimo nang basahon pagbasa mga isin ko. O pandungan ninyo ang inyong ang mga masakit sa inyong mga kamot, mamaayo sila. Oh, grabe mga ison. Niya boss, nada kay balatian diha. Kay ipakita na akong milagro sa Ginoo sa imo ha. Nya kay nang kapasting ko atong 4 days mga ison ko. Murag na power sa Ginoo ba, na espiritu gid sa Ginoo nga gusto gid siguro ni mutilaw sa gahom sa Ginoo siguro. Di mo nung igsoon ko, hallelujah. Nada kay balatian boss. Kay ipakita na ko ang gahom sa Ginoo sa imo ha. Murag igsoon ko, murag wala siya, murag sulod na siya. Liko. Wala, lakaw na. Ni surrender mga igsoon. Ay nga naman. Hallelujah, praise God. Nagsulti man ta sa kamatuoran. Amen. Dili man bakak ang atong gisangyaw mga igsoon ko, kung dili pulong sa kamatuoran mga igsoon ko, dili bakak mga igsoon ko, munang dili ta mahadlok. Amen. Kung nagsulti lang ka sa kamatuoran, ayaw ka hadlok mga igsoon ko, kay dili ka pasagdan sa atong buhi nga Dios. Atong palakpak kag daygo ng atong Ginoo. Muna kinahanglan natay espiritu sa Ginoo. Muna niya itong simbahan, kinahanglan natong tinguhaong ging espiritu sa atong buhi nga Dios nga atong madawat mga igsoon ko. Hallelujah. Last mga igsoon ko, prayer keep the armor bright, no? Pagampo ang kanunay nga pagapasidlak sa hinagiban. No, kinahanglan day baid day mga igsoon ko. Kinahanglan bairo nato ang atong hinagiban mga igsoon ko. I-exercise nato. Kay kung wala day pagbaid mga igsoon ko, habol ang atong sundang mga igsoon ko, bisan unsa nimo og nay kaaway gusto nimo patyon, dili nimo mapatay mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Pero kung ato sa kuan mga igsoon ko sa Bible, ang mga apostoles, Ginoo wala gid binakapahawaan ng yawa Ginoo. Ani mo nang Ginoo mo nang kakulang niyog pagtuo. Mo nang wala mo kapahawa ni ana. Ang Ginoo mga igsoon ko gipahawa niyang nayawaan. Hawa dayon. No? Kayang kaniadto ang mga apostoles sa dinang uban-uban pa sa Ginoo, wala pa may espiritu sa Ginoo. No, disir na sila nakadawat og espiritu katong pagkamatay na sa Ginoo. Katong dito na sa upper room mga igsoon ko, naglitok sila nagkalain-lain pinulungan dito na grabe na kay kagamahanan ng mga apostoles mga igsoon ko. Hallelujah. Praise God, kay gihatagan sila gahom sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God, ingon ana mga igsoon ko. Hallelujah. Kung ang Ginoo muhatag og gahom, muhatag siyang espiritu, hallelujah, aduna tay pinasahi nga gahom diha sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios mga igsoon ko. Last verse nga atong basahon ang Thessalonian chapter 5 verse 17. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 mga igsoon. Manag-ampo kamo sa walay undang. Mubo ra kay nga bersikulo mga igsoon ko. Hallelujah, ug kasagara ato nang gini-memorize mga igsoon ko nga bersikulo. Praise God, pinaagi sa atong mga pag-ampo. Kay ang pag-ampo mao na pinaka-powerful weapon mga igsoon ko para, hallelujah, praise God, dili mawala ang imong pagtuo sa atong buhi nga Dios. Para kanunay naay komunikasyon mga igsoon ko, naay, hallelujah, praise God, mahimong duol ka sa atong buhi nga Dios pinaagi sa imong mga pag-ampo.
Kay kung Kristohanon daw kuno nga wala na pag-ampo, patay na siya mga igsoon ko. Mahimong patay ang imong kinabuhing Kristohanon kung walay pag-ampo. Muna akong i-challenge kaninyo mga igsoon ko, hallelujah, everyday. Hallelujah, praise God, muampo kita mga igsoon ko, muanit tagsimbahan, muampo kita sa tanang panahon matug uma, muampo kita mga igsoon ko, hallelujah. Tungod kay ang Ginoo dili ta niya pasagdan mga igsoon ko. Kung kanunay ta maampo mga igsoon ko sa iyaha musalig sa iyaha mga igsoon ko. Muna magbiyahe ko mga igsoon ko, hallelujah, before ko mo biyahe, muampo gid ko. No, kay grabe nga disgrasya sa kadalanan mga igsoon ko, hallelujah, na lost break, namatay mga igsoon ko, nangapisat ang ulo, hallelujah. Kay kana sa mong gitrabahoan karon mga igsoon ko, nindot nindon pero wala gihilpiray. Ikaw ra gid isa. Wala kay kauban. Kung madautan ka o maplatan ka, ikaw ra gyud. No? Muna kinahanglan tag mga pag-ampo sa tanan natong mga lakang sa atong kinabuhi. Kung naa kay mga pag-ampo, dili ka mahadlok. Amen? Kay dili ka pasagdan sa atong buhi nga Dios. Muna nga bisan asa ko nining kalibutan na mga isun ko moadto man kog uma. Lab, ang uban ba mga isun ko moadto kog uma nya magabinan mahadlok. Mahadlok uwak-uwak. No? Murag wa na giampo ay na ba kay mahadlok na magikwak-wak. No, mahadlok mga igsoon ko, hallelujah. Pero na kay mga pag-ampo mga igsoon ko, bisag mamatay. No? Wala kasi mo bisag mamatay ko karon dayon Lord. Ngunit nga naman, hallelujah, hugot man ang pagtuo nimo sa Ginoo. No? Praise God. Atong palakpak daygon ng atong buhi nga Dios. Muna kinahanglan isulob ang tibuok nga hinagiban sa Dios. Aron dili ta, hallelujah, praise God, maluya, o kita mga igsoon ko mahimong kusganon nga usa ka Kristohanon kung atong isulob ang tibuok nga hinagiban mga igsoon ko, hallelujah. Dili ta mapildi o dili ta mabuntog sa kaaway mga igsoon ko. Makalahutay ta sa atong pagpangalagad ug pagsimba sa atong buhi nga Dios ug makab-ot nato ang atong ipangandoy nga kaluwasan mga igsoon ko. Kung kita, hallelujah, atong tumanon ang pulong sa atong buhi nga Dios, kung atong isulob ang tibuok nga hinagiban, ingon niya Kristohanon atong daigong palakpakan ang atong buhi nga Dios mga igsoon ko. Hallelujah, magapanindog ta ni mga taknaa mga igsoon ko. Hallelujah, diri